Here we go. That's perfect. What's up mga paps? Elonggo Dad here. On my way ako subong sa Anawan Beach Resort. Kaya may ala kami company summer outing / general meeting. So ang tanan niya mga colleagues ko sa akong company dito enjoy man gamay sang amon niya summer. Tapos siguro may mga games to, syempre may pagkaon. Tapos awards sa mga production namon. Hopefully may inom san gamay lang. Hell yeah. Ayos. So actually late na naman ko. Ma-time in ko anay sa opisina, then ma-proceed ako sa Anawan Beach Resort. Amon niya call time actually is 8:30. Sadya niya. Sadya unta ni summer. So okay, tapos ng time in sa babaw, lechon ako subong sa Anawan. Pero patugong ko na kito, kuhain ako gasolina. Okay. Okay. Pero thank you, salamat. Ang Anawan Beach Resort, isa sa mga popular nga beach resort dito sa Iloilo. Hindi siya syado kalayo, tigbawan lang siya. One of the beach resorts nga nami, pero hindi tama kalayo. Anawan, sila na sa mga Bantayan, Shamrock. So Anawan is actually though last few years, ang Anawan last few years malanagin develop gin panami, pero dugay na siya actually nga beach resort, pero gin panami lang siya lately. So lapit Huwag ko ka-notice sa Anawan, nagaliba. Nalipat ko eh. Chap! Sa Mega World? Oo. Nilang ka? Salamat. Wala yun, sari na kita. Bukan late na naman ko. Pirmi lang ko yung late. Yeah. Yes. What's up? May presentation? Girl power. Sir, muna sir. Ate, 1, 2, 3, 4 magwa ka sa tuwa, sir. Tapos 3,000 na. 2,000? Inom ta. Ano naman yun? Yo, boy, hindi na. Thank you, Jaya. Oo, mami.
para lang ano. Ilan to, di plan, ay sir na. Oh, sige, sige. Ilan to, tara, ay sir na. Mapakabal, magnatatang. Pag abot, automatic. Practice na yun. Mga bosses. Bosses naman. Video lang. Video. Mga big boss naman. Tayo makaon na? Away pa? Okay. Sabi ko kaon. 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Maximus! Maximus! The girls are ready na! Maximus! Yay! Thank you, Team Maximus! Mamo ka lang, no? Budlay na mapasulan ta ka na. Oh. Ay, di ka na ma'am, di ka na magsaot, ma'am, matindog ka lang. Thank you, ma'am. Rin ako sa balay. Hi. Kapoy. What did you do? At last ay ako sa balay. Sadya ang company outing na medyo napadamo inom ko kay sobrang sadya. Ano na? Oo. Pero Way mo kugin dulugan da? ay wag ko makita si mo. Away? Wag ko kanto. May punto nga laki. Ah, ikaw to. Si Dan. Si Dan. Si Dan da bla. Ah, Wala okay. pa ano. Pero, ano na? Prepare mag-phone. Daddy! Let me. Kay mga babang abot na man ko medyo napadamo inom ko kay sadya kay katamang company outing. Medyo kamay lang ako nga na-capture ng video pero okay lang na. Susunod bawi lang pa. Now, ilong ko dad out. Peace. But I'm here.